Sa ano to? Sa asam ka pisa ito dito dia. Na, tulo lang ta ka oras diri sigla ko na to. Di mo. Sige di mo ako na. Tuwa. Awak ta kibawasan ko ano. Nawasan ka rin. Sana tapadungan eh. Ito lo kaya gwapo na sa agay. Biktima na tayo ni. Nagigigil ako sa kanila. Umiani ito lo ka buok. Mabatanon pa jud. Bantay lang mo. Butasan. Ha, butasan. Sigurado nga ako nga naman ni nilibaw nyo. Bawat ako ni. Balibo. Sa man ron. Namay ni. Mura mo ka ng flash. Sabi. Kasap mo yan eh. Nakatubig tuloy. No. Tuloy. Tuloy din. Uy. Sabi ba yan eh? Sabi ba yan eh? A few minutes later. Bata kayo. Lasang 6 years old. Taga-taga ang turbay. Nawa ang turbay yan eh. Una ko eh. Bigay na din. Tuloy na yan. Yan. Sorry. Bruh. Kumagawan to. Abang. Kumagawan to. Tuwas mga churlot. Asal. Apa naman? Moy. Asa man to kung mga kauban ni nangawa man sila galit. Lah. Unsa to? Isa dito di ay. Hoy! Uy! Uy! Ayaw kaya! Kaya lang! Naurot akong kusog ah! Naurot akong kusog ah!